kami nga magburugto, puro tapos sa pag-eskwela. Bisan sugad amon kag anak, parag kawilngan parag uma. Si tatay nag-aararo, si nanay ang nagtatanong. Ginaantos kagulanan para haamon pag-aram. Nadumduman ko pa ang sibaran na buka, kan tatay sarakyan kun magkakawil hiya. Masubas ko mabalod kun makato halawod, para lang makakuha han amon igsusura. Lima kami nga magburugto, puro tapos sa pag-eskwela. Bisan sugad amon kag anak, parag kawilngan parag uma. Si tatay nag-aararo, si nanay ang nagtatanong. Ginaantos kagulanan para haamon pag-aram. Nadumduman ko pa ang sibaran na buka, kan tatay sarakyan kun magkakawil hiya. Masubas ko mabalod kun makato halawod, para lang makakuha han amon igsusura. Yana nag-iba na kay duhanan maestra, ang amon ikatulo kapitan na sa barko. Ako naman kupa, may trabaho na liwat, maupay an amon puto, usa na nga abogado. Magkakawil hiya. Masubas ko mabalod kun makato halawod, para lang makakuha han amon igsusura. Lima kami nga magburugto, puro tapos sa pag-eskwela. Bisan sugad amon kagnak, para kawilhan parag uma. Si tatay nag-aararo, si nanay ang nagtatanong. Ginaantos kagulanan para haamon pag-aram. Nadumduman ko pa ang sibaran na buka, kan tatay sarakyan kun magkakawil hiya. Masubas ko mabalod kun makato halawod, para lang makakuha han amon igsusura.
tatay. Sarakyan ni tatay. Pastilan tatay, ayaw paglinakat. Basi makasura, kato na panagat. Baluto, guti ay sarakyan ni tatay. Pastilan tatay, ayaw paglinakat. Basi makasura, kato na panagat. Pastilan tatay, ayaw pag-ininom. Ito na imo bintay, palit hinganon. Ayaw pagsinomsom, hinhilaw nga dahong. Bangin lamay retay, manitbol kadayon. Baluto, guti ay sarakyan ni tatay. Pastilan tatay, ayaw paglinakat. Basi makasura, kato na panagat. Baluto, guti ay sarakyan ni tatay. Pastilan tatay, ayaw paglinakat.
Hapit na iremnon, ang bahal nga tuba. Kung pinapadisan, kinilaw nga sinugba. Higupahin sabaw, manok na nilaga. An imo pagabat, na ti karasla. Sige ang hugada, nga dahit kaaga. Kay haros nga tanan, mag-arang kumanta. Nga makaritliwat, iton gitarista. Kay basi na tikwi, natakakumpanya. Kada man nabiling, ang bahalang nga tuba. Kay an iyarasa, damuan na hanga. Ang mga okasyon, labi na kun patron. Ang bahal nga tuba, amo ni rayon. Nga mga bisita, diri nag-aalang. Ang bahal nga tuba, ang hinahampangan. Sige ang hugada, nga dahit kaaga. Kay maupay liwat, hipadi kumanta. Halatagay na, ipisi-pisi pa. Sige na bangkero, ayaw paglangana. Ako nga pag-inom, para pa kondisyon. Kay bangin hit sunod, akuan pa kantahon. Bahal nga tuba, kaya niya rasa. Damuan na hanga, ang mga okasyon. Labi na kun patron, ang bahal nga tuba. Amo ni raayon, nga mga bisita. Diri nag-aalang, ang bahal nga tuba. Ang hinahampangan, sige ang hugada. Dahit kaaga, kay maupay liwat, hipadi kumanta. Halatagay na, ipisi-pisi pa. Sige na bangkero, ayaw paglangana. Ako nga pag-inom, para pa kondisyon. Kay bangin hit sunod, akuan pa kantahon. Halatagay na, ipisi-pisi pa. Sige na bangkero, ayaw paglangana. Ako nga pag-inom, para pa kondisyon. Kay bangin hit sunod, akuan pa kantahon. Pigzuti, pigzuti, pigzuti. Ang tanong, panaribuhi. Kunan to na binayubo. Ang tanong, madali tumubo. Pigzuti, pigzuti, pigzuti. Ang tanong, panaribuhi. Kay basi manarinsing. Ngan magbukat sing gidampi. Taong nga maduroto manaribu. Yatanong nga inataman, kaupay gala pakinggan. Tungod kay kanya inataman, mga bukada murang-rang. May biyos nga natubo, sa bukat masaliwan. Pigzuti, pigzuti, pigzuti. Ang tanong, panaribuhi. Kunan to na binayubo. Ang tanong, madali tumubo. Pigzuti, pigzuti, pigzuti. Ang tanong, panaribuhi. Kay basi manarinsing. Ngan magbukad sing gidami.
nagpatudlo sa kanya kung ano ang pagataman niya. Tungod kay ang tao buotan, ang daraga gintudloan, naglabay 5 ka bulan, ang daraga tinubuan tiyan. Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang tanom, panaribuhi kunan tuna binayubo. Ang tanom madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang tanom, panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukat sing gidami. Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang tanom, panaribuhi kunan tuna binayubo. Ang tanom madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang tanom, panaribuhi kay basi manaringsing gan magbukat sing gidami. Ang daragang anak problema, ang tanom niya nauuga. Ang daraga nagpatudlo sa kanya kung ano ang pagataman niya. Tungod kay ang tao buotan, ang daraga gintudloan, naglabay 5 ka bulan, ang daraga tinubuan tiyan. Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang tanom, panaribuhi kunan tuna binayubo. Ang tanom madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang tanom, panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukat